kaya din yung si Police Major Peter Villas tumatawban sa mga oblasyon o mga kipagayos kapulisan. Sir, may ano ka? Maayong buntag sa tanan ug sa tigtanaw, the viewers na to aning atong mga TV. Okay, sir. Mga duwid, may bypass correction, may kipagayos ang kapulisan na tunay tuha ang sigong. Sa ginawa sir, pagkawag natin is nagipanitan sir. Actually, kaning ato ang bypass operations nagbunga ni tungod atong una pa natong nakuha nga na bypass na to una. So during sa conduct na to interview sa ato ang natakpan una atong si Idrada, nag-result ni siya sa casing and surveillance o sa mga pagkuha ng impormasyon. Kung kinsa pa tong uban nga iyang mga na transact naka-connect sa iya. So muna siya ang bunga nga si Joseph Luis Tegura alias Juncel og si Jerry Canillo Indo muna sila ang nakuha sa sa bypass na to gahapon. Si sila dito ni sila nakuha sa Barangay Tinago, Barangay Purok Makugihon, Sami City. Gahapon lang sa hapon. Adlaw gahapon. August 10, 2020. Ang nakuha na to is Cebu gihapon. Dayon natay nakuha mo gani during sa pagkuha na to after sa pagkuha na to nila. Natay mga certain personalities nga na-reveal na pod due sa mga transactions sila. Kani kuyo kay atong kuan karon kay through social media na ang gamit sa ilang transactions. So muna karon gipalawman pa namo among kuan atos ma-identify nato tung uban pang mga na-transact sa ilaha nga mga nagkuan og nagpahuyot og mga droga. So kung saan pa magyan pag-dispose na sir, gamit nila ilahang salon or kung saan pa magyan? Posible. Ang ilang salon is kuan na nila is negosyo lang nila. Sideline nila ning ilang kuan kaning pagbaligya sa droga ug shabu. Sa mga mupalit na nila. Na ay mga kuan lang pod, mga ginagmayng individual. Muna among karon kuan na namo, amo na nang gipang monitor o ginsan ning mga personality kay kasagaran ilang kuan angga raman. So amo nang kuan karon kinsa ni siyang mga tawana. Ilang ka bulan yung iba nila nila? Dili lang kay nako mga tung pagkuha na mo na mga 1 week kapin lang. Usan mo nakuha ni si kaning duha karon. So at least kami gipanghusgan na gyud namo. Kay kita gatuwa binatog kaning wala na yung kaysa ato adri sa Usamis, pero nagyapoy makalusot ba ginagmay. So kami agresibo gid mi nga pangwaon gyud naman sila tanan para at least ma-maintain nato ang bisan order. Ug kani nga to ang dili na to mamalik tong mga namaligya og sa bonto sa una. Ang source ano sa ilang drugs? Parang magkapong ginagawa nila. Na may personality, yung source. Pero di lang sa nako i-kuan sa kay para at least natay mga follow-up operations na to agang paghimuon. Kailan ka siya siya? Nakuha ko hapon. Isa ra man yata nang nakuha nila. Ang ato ang kuan karon, ang ato ang kuan is di gyud sila ka-dispose og kaning ginagkuha kaning nagkan. Usually isa duha mora ginay kuan nato disposal. So di na gid pareha sa una nga katong dinagko kayo nga kuan. Kay grabe naman kita ka stricto. So nagyapoy makalusot bisag unsa na tugan nagyoy makalusot. Pero ginakuan ginamo nga makuha ginamo na sila tanan. So tanong ka sa kingpin pero do sa pagmonitor rin sa ilang droga. Kung sa ilang taon mo sa kaning mga drugs karon, may mahal ba or may barato? Mahal kayo ang drugs. As per ko na to is katong kuan sa una daw na ang baligya nila ang piso tag 2,000 na karon. 2,000 lang ilang baligya. So grabe ka mahal. Pero nagyapoy mamalit. Mo na ilahang kuan karon bisa mo ang kuan na karon nakuha nga interview. Nana ang kuan nila. Pero doon ako yung nagbagsak presyo nila. Di pud makuan tong bagsak presyo kay kaning magkansi man sila siguro og ilang ibagsak presyo na kay mahal man ginagkumpra gyud nila kay karon nihit di kay ang Shabu. So nalang gid gambol at least namon gid puy kaning kuan
na manggid po mo palit mo nang mo gambol gid ang kaning kuan gyud ang tao binagani kinahanglan sinagamit ug nabisyon na gina nila. So, base sa inyong information, sir, sa interview nila, ang mga buyers nila, sir, taga-Kusamas, taga-Yapon. Based sa among na initial na nakuhang impormasyon nailaing lugar. Nailaing lugar. Kundi lang kay namo sa i-reveal para at least kana to ma-follow up operation. Dili lang sa Osamis. Makalusot ka dahil gamo sir nga, ipita man nato dali sa Osamis, mga sulod sa kinsa nga mga individual dali sa Osamis nga Makalusot gyapon, dili lang man ang kuan, pwede man ta moagi sa by isang kitong sa kaning barangay nga layo, dili gid sa highway. Daghan tang lusutanan pero makuan lang gyapon, monitor lang gyapon nato. Mana karon kung sa mga route nila hasta nangagi o maghatod unsay means of transportation nila mo na isa sa magiging kina-consider nato unsa gyud yun sa nila pagpasulod. Sir, base sa inyong monitoring, bukay na balik nga tawanan na balik na po o karon lang siya na kuan. Actually kani sila nadakpan ni sa una panahon ni kuan Major Espinido, Lieutenant Colonel Espinido. Nadakpan ni sila. Muna ikaduha na nila ni karon. So atong tanawon, atong i-assess na to ang kuan kaning mga nalista na sa una namalik gihapon. Kung pasabot na dakpan na bilanggo, tapos makagawas. Nakagawas ni sila. mga province nila. Prove ni mo nang among ikuan karon kay ang ingon nila kay during the time ni Judge Pintak pa man sila nangadakpan ani. Pagkamatay ni Judge Pintak murag wala na ikuan. Pero nakagawas na ni sila. Provision mo na karon malungkat na nato tong kuan gyud. Malungkat na nato tong ilang papel kung unsa gi status nila. Atong unang previous nila nga kaso. So karon i-file na to ang kaso at least makuha na to gid unsa gid ang kuan nila. Kasi sa atong kaso ron sir, dakpan na siya sa una, dismiss karon balik sa linggo na tong kaso karon. At dili na gyud sila kabilog ganing kuan kung sa una naka-provision sila karon dili na gyud. Recidivist naman sila. So dili na gyud na sila ka bail or ka avail og ganing parole or provision. So, karon sir, unsay pasalig ako sa katawhan, ano na bang gyapon nagbaligya og siya mo sa tuwa sorry, ginagawa nila, pipila na lang ni sila na nagbaligya karon sa syudad. So pipila na lang gyud na sila mga gahi gigulo di gyud makakuan. So kami gapaningkamot may nga makuha gyud mo na sila. Ato gusto na mo na ma-maintain na to ang peace and order dire, wala na tay mga illegal activities like illegal drugs nga ginapagugusgan gyud sa atong local chief executive. Nga wala tay illegal drugs dire. Amo nang ato nang i-maintain. So kami agresibo nga mukandak og operation sa ilaha ug sikinsa ka man dukuhaon di ka namo basta ikaw nagpakuan sa illegal drugs. Yung kadto sir sila daghan pa sila na kuha. Makuan ko ni makunik-kunik magud nato. Pag makuha na tong isa, kinsa tong mga personalities na pod mo na puti among ikandakan og kuan. So makunik-kunik gid siya. Nay Osamis, nay laing dapit mo nang amo na nang i-follow up operations. So ino na sa pagkalain na pay karon balik sa wala. Pagkalain na pay karon balik sa Osamis. Diri mamalitay. Okay. Mamalitay. Pero ang maligya sa wala. Diri tuwa na sila. Kani sila na maligya. Doon na ba kayo number set pero sa kabuok na maligya pa karon? Nya na lang ito na ikuan, i-recon sa nato. Para at least ang ato ang operations dilipod makuan ba. So yung ibalik ko katong source din na makuha ko aron sa ilang Makuha, yes. Isa na sa mong gikuan karon katong source nila kay kapila namin naka kuan, mura gyapon ang source. So inaot nga makuha na namo. Puhon. unsa man yung source drug lord Dili kay siya noted na tao. Pero unya na nato na mapamanutudan kung once makuha nato siya ug gid iyang main source. Kay og makuha nato kinsa iyang source gyud, at least ma-follow up pa nato kung naamang gani na sa laing lugar nga iyang source, at least mapasa nato sa area kung aha siya at least ma-operatean po dito. Inana ang kon karon connect ta. Dapat kung natay makuha impormasyon, natay mga nadakpan diri, kung ang ilang source is from any other provinces, ato nang ilabay information para makakandak og operation sila dito sa ilang area. Sir, base sa investigation, sir, rason sa atong mga dakpan na malik ni sila pamaligya na po. Gihimo gyud nilang sideline na. Siguro sa kanpod siguro karon medyo sa ato ang sitwasyon medyo kinahanglan sila kwarta
sideline na po nila kay tuo kasi nagtuo sila nga dili na kay strikto mo nang karon ginapangusgan ginamo. So, yung mga aron siya nga, awag din ko sa katong mga nagbaligya o padayon sa pagbaligya o illegal na droga sa mga patalo. Mas ito na pinawag nila. Ako nga huwag sa ilaha, undangon na lang ninyo na. Kabalo na mo unsa amo say padulingan ninyo. Kung mag-involve mag-engage mo na nga legal activities. So ako hangyo, mintras dili pa mo makuha na mo, undangon na ninyo. Kay once nga madakpan mo, wala na usog. Di ba? So, karon kasi man ako na yung accomplishment nila, sir. Yes sir. Aside sa mga accomplishment sa legal drugs, daghan mi nangadakpan karon sa curfew. Medyo nangwan gid sila. Kaning murag ning relax ang ato ang mga tao. So sa minors gahapon lang nakadakwa mi og 16 ka book minors. Pila ka mayroon sa ako doon? May 16. 16. Oh. Kaning violation. Violation sa curfew, na uban walay face mask. So mo na say mga kuan. Then napuntay nangadakpan nga violation sa no face mask kapon curfew katong mga hamtong na. Amod yung gifile na kaso. So, makabayulit na sila itong penalty Mm. na punishment. I-file na mo ang kaso. I-file naman ginamo nagkaso tapos ang court na mo kanog mag-fine or unsay kuan niya penalty. Sir, sa penalty na kaya niya sa aha sila magbayad, sir. Ang court na may magkuan na mag-fine kung asa ang kaning kuan na. Naman na siya sa balaod mo sa ikuan. Oh. So, kung Sa executive order. mga minor nga gawa na sila dakit na tayo sa... Pag madakpan na mo na sila diri, ang ginabuhat na minor, ginapatawag ginamo ang ginikanan. Kunon gyud sa ginikanan, pero gina-profile na namo ang mga bata. So kung once na madakpan na pug utro, i-turn over na namo sa DSWD. Kaya minor dili man nato makuan na siya. So mo na siya i-process na to diri. Pero once nga kuan, makita na mo diri nga nakadakpan na mo, kaduha, nanay mga kuan na mga sanctions. About ali sa implementar to sa DILG sir kani barrier sa motor Mm. shield. Actually, ang sa kuan sa DOTR, nagkuan gyud sa katong mga riding in public passengers. Gina-require sila og kaning face mask. Like sa seaports karon na ang nadawat na mo sa muang memorandum from higher quarters na all passengers nga mukan sa seaport dapat magkuan gyud sila face shield. So nagpaabot kami kung ang sa mga public utility kung mag-face shield ba. So, murag, di agad padulong, mag-face shield. Public utility apel ang aga ng motor ni pasero sir. Murag ana, public utility, Pero ang kuan na is from, ang full implementation na I think, August 15, 2020. Oh. Simple nga ng daw, so kung napunta na. Sugod pun dakop, dakop to. I-implement mo na to kay national law man na siya. Dili man nato na diri lang sa kuan. Okay. So, iba na yung paano siya? Yung sa angkasyon na nakpan ninyo, doon kayo nakpan ninyo nga nakalapas din sa katong sa angkasyon. Actually sa ato diri sa angkas shield wala na kay tay nangadakpan kay nakauna na mong tagdakop pa natong previously. So gi-implement na to dayon. So karon ato ang mga tao kuan siya careful kay sila regarding anang sa angkas. Bisag maka-observe man siguro mo. Nalang gid po siguro yung uban nga makita nato pero mostly sa ato ang mga tao diri is nagsunod gid siya kuan sa ato ang protocol. Yalaw na ba nato ang modified nga sir kanang regular sir sila lang magbuhat. Actually, ang kuan gid ana is nam gid tay discount gid, na gid tay kining barrier pero wala man gid tay kuan diri, wala man tay kuan ano. Kami na mag-assess kung parehas anang ang motor ang gidala kay tabon lang sa kaning karton yana lang, dili gid na siya pwede. Dapat na gid siya iyahang kuan gyud nga intended lang gid siya sa kaning kuan ana. Mga oras sa prototype. Kay na may uban gud nga compliance lang kay ba karton lang butang nimo ana di mo kana lang. Na uban katong taklob sa kaning plastic laga ana ra. Compliance kayo. So kana violation gid na siya. Sir, iba ito nadakpan nga sa entrapment operation. Yes. Sa magkarang bravo nagbugsad o mga laway na mga nagboy. So, ikaw natin na sir. Actually namin na entrap
this week nakuha na mo nga ang biktima is a minor. Sa una na siya ka-chat nga foreigner. Then katong account sa foreigner nahack ani atong suspect. So marag gi-blackmail siya. Ay mga kuan dito gi-blackmail sa makikita. Mo tong na-entrap na to. Nakaron kaning atong minor is minyo naman ni siya. So medyo kuan for minor pa ni. Kung among gi-kuan lang nga gi-entrap na mo kay gi-kuan naman siya, gi-blackmail naman siya. Kumanang na-file na to kaso, na-entrap na to sa Bitoon. Nadakpan siya sa Bitoon. Aguada. Atong nadakpan nga sa nakapunta sa suspect Ngalan is certain Marjun Burlat from Bitoon, Aguada, Quezon City. Sa kung may mundo sila siya, ano makapanguha o kwarta? Posible ba, di na mo biktima yung na blackmail na niya, ang isgutan na suspect? So far, ang kani pa man ang na kuan sa moa na kuha nga kaning report. Pero basin siguro kining kabalo may gimuhak siguro siya sa kuan. First time po ni nga wala may lain complaint pod kani pa man siya. So manang ikaw naay mga ganing complaint ani nga bata at least makuha na to pwede naman ni sa opisina para to file charges against him. After ko na napanto tong salisi, ito siya itong tagabayan to siya. Kumuha sa mga wala may na-report nga na kawatan mo sa mga. So far wala na sa atong kuan, sa ato ang report. So katurgid siya ang medyo share gyud to. At least na kuha na to, na-action na to, nakuha din na to ang aning problema. Dapat sa monitoring sa mga ISI, sir, wala pa tayo na-report na ganun. O kita maging saktong posisyon, maging already ang gas, mga sunod sa pagdadami. Actually, sa ato diri gid sa Usamis, grabe ka stricto nga to ang borders na to sa ato from sa Labinay, sa Gango. Usay makalusot sa provincial borders na to, pero pag-abot sa ato ang kuan, pag-abot sa ato ang border, gina-check ginato. Nay cases na pag-abot mingon sila is dapat magod sa IO ni governor dapat within 24 hours dili ka rapid. Pero mo stay gani ka within sobra sa 24 hours sa borders pa lang i-rapid test na ka. So usay nay makalusot, pabalikon gyud na dito sa borders para makakuan og rapid test. Klaro sila atong mga sa atong PNP, apel ko sa mga frontliners. Apel ko sa kay rapid test. Yes, apil mi ana. Ang ko sa kanto, ba? Apel ko sa rapid test. Apil mi sir, apil mi walay ko na apor. Wala apil gyapon mi ana. So, ano po sa other family ninyo? So, ilan ay ginaganon sa family ninyo na suportahan ninyo sa mga PNP personal results? Medyo ubay-ubay na gyud kay every week nagkuan gid mi sa mong adapt pa family. Sobra di lang kay nako makuha ng figures pero every week na gid may kaning recipient nga mga family. Mura magapon nga pamahagi sir ng personal ninyo ang kwarta? Yes, mura gyapon to maghatag mi og ganing kuan personal gid kami gi mahatag sa family. Every week. Dili groceries na, dili tag mag-cash para kuan gid. Sir, salamat kayo sa iyo nga nagkauban usab ka namo. Siguro kung insayos na ng katawan, ang minaw naglantaw na to bibigyan kayo. Ang PNP sa Usamis nag-agresibo nga mo hatag og serbisyo sa inyo nagpaningkamot nga supuon ang ato ang mga illegal activities nga kundri sa Usamis City. So, ang lang ko sa tanang mga tao kinahanglan ato ang mo ubay lang ta kung unsay atong balaod para wala tay mayo ang ato ang pagpuyo diri sa Usamis City. Labi na sa curfew. So kami agresibo gid mi. Face mask, social distancing, kinahanglan i-observe na to na kay mura na ato ang mura na panglaban nato karon mintas wala pay vaccine. So among gihangyo ang tanang tao nga dili ta magginahay og ulo ba para at least malikay ta sa sakit. At the same time atong pamilya malikay pud niya ng sakit kay once nga mataptan ta na wala na
dako na kitag problema na. So ato ang atong local government paningkamot na gyud nga dapat dili na nimo spread ang ato ang COVID diri sa Osami City. So ginahangyo na ko tanan nga ubay lang ta. Follow the curfew, social distancing, wear face mask. Ayaw lang ibutang ng face mask diri sa ganing kuan. Sa China to kay dili man na kuan ang atong palitan ng ilong manuga atong baba. So kami magka-stricto na ko yung mga plans nga mutuyok mi. Pwede ang media mo appeal sa mga o ganing kuan pagpanakop at least makita ninyo nga ang PNP nagapaningkamot gyud nga ma-prevent nato ang mga ang sakit na COVID-19 diri sa ato sa Osami City. Salamat, sir. Thank you.